hapon mga igsoon. So, ako yung lampasan ang gilid sa atong mais o kapayas. Kaya rin atong tamnan sa kasaba. Kaya tumba ang kasaba sa tubangat sa kusog kay nga hangin. So, tumbahan ang atong mga bulak. Basta na ako nalang kitang ibot atong ginungsuman atong ipakaon sa kanunatong mga kaigsuunan. So ako na ang going to God na siya pagpatubo kayo sa atong ang talong sa kita talong maghihok kung ang Ginoo na ang magpatubo sa pasalamatan kita. Diyos, Diyos, gabi kita mahitan sa tanan pag kita magkulinan gid sa pagtanom sa mga igsoon. Magkulinan kita aron nga dili pa mahugtan sa atong snack, libre, dili pa kalit, dili pa kinahanglan na magpagawas pa og kwarta alang sa atong snack. Usa nga maugid ka na ang pagkugi sa kain, maugid ang resulta nga dili gid mahugtan. Sa salamat sa ating Dios na siya naghatag og maayong panglawas kanatong tanan aron makapadayon ta sa unsang gusto nga atong buhaton. Kapayas danikson ako pong gikuha kasi gid ka mahinog. Mahulog na gani ang isa ka kapayas. So sayang kalaka lang siya. So gikuha nako na over na gani ang kahinog sa atong gikuha. Dili man nato ni mahurot yung isa ka buok kay kamera man duha sa mana.